Nag-una ang ischemic heart diseases, neoplasms ug cerebrovascular diseases sa hinungdan sa kamatayon sa Pilipinas. Base kini sa gipagawas nga press release sa Philippine Statistics Authority kun PSA niadtong Nobyembre. Nakuha ang maong data gikan Enero hangtod Abril 2025. Moabot sa kapin 40,000 ang kaso sa kamatayon sa ischemic heart diseases, samtang kapin 22,000 sa neoplasms ug kapin 20,000 sa cerebrovascular diseases. Ikaupat ang pneumonia nga adunay kapin 13,000 ka mga kaso sa kamatayon ug ikalima ang diabetes mellitus nga adunay kapin 12,000 ka mga kaso sa kamatayon. Base sa social media post sa Cebu Province, gibutyag ni Capital Health Consultant Dr. Nikki Catalan nga mapugnan kining mga sakit pinaagi sa healthier lifestyle, regular check-up ug community health system.